Okay. Good morning to all people. Trada sa amin. Yan ang milango eh. Puro mi sa amuhang kuan. Ang beach. Beach. Di mo maika ka na guys, oh. Pindot ka guys. Kam, ginawa. Puri biyag. Ana ra trada ra. Trabaho ka. Tulusoro ra dire. Ina ano trabaho? Sus. Pabor kayo ni chicks. Oh, nindot kayo. Pabao-bao din mo ba? Pabao-bao. Ni chicks rin uban. Brog bao ba? Bao. Pabao-bao din mo rin kabalasan. Nindot kayo. Nindot na kidrigang. Hawan ka guys. Oh, sus. Kitang maasim mo. Sus ka nindot. Ay, na. Apong gina oh. Oh. Sindot kayo guys. Oh. Na. Tagak ni ron sa tubig, likson na gini ron. Dot kayo guys. Na lang mga kwan no. Kubo-kubo. Dahil may nagbantay diri. Pipi. Birds. May birds oh. May birds kasi, guys. Birds. May birds. Dayo yun na biyahe yun. Yun na yun. Masim. Ay, masim ba na, Bart? Ano? Anang atbang ka na? Masim na? Ha? Haloy pa na day. Kasi na day? Dito man. Ang sa na day? Kanang matutom, kanang bukira, abot na ko diha. Trabaho na may dira sa una. Ano ang kabis? Ah, ibiso ng lukso. Ano ba? Subad na sa kwan ba? Na apong to ay. Apong ay. Ah, gapong oh. Ya. Di mo ganahan maligo dire. Ligo na mo dire. Nindot kayo guys oh. Sus, no. Kanindot kita ang kuan oh. Kita ang bao. Nindot kayo. Nindot kayo. Okay kayo. Yup, dire lang taman og daghang salamat.